Amihanan sa usa ka Ang tinuod, nakagusto man sad ko nimo. Nga sa ato pa, uyab na ta. Oh, Tony, ako na kang gisugot. Salamat, Connie. Sure, uy. Uyab na mo ni Connie? O ligi, bay Peter. Uyab na ning Connie. Yaya ko ni mo. Gisugot man kaniya. Oh, nga naman di. Ay, na, daghan kina nang uyab ng babayhana, uy. Pero wa niya sugta. Ikurgi naswertihan. Mao ba? Ay, gikaluyan lang yung taon, bay. Ton, sunod tuig ba, mag-college naman ta. Asa di ka mo eskwela? Wa pa ko mahibaw, Connie. Mag-agad pa ko nilang mamag papa. Oh, ikaw, asam ka mo eskwela? Dinira sa ato. Total, may college naman din he. Mayon ta og anhera ko pa eskwelahon og college ni Papa. Aron makakuyog lagi hapon ta kon. Mao gyud, Ton. Aron magkakita gihapon ta ba? Mahibaw na niya ni kung asa ko pa eskwelahon ni Papa. Unsa pa? Sa Cebu City ko muskwilag college? Mao na dong, adto ka dito mo eskwela. Og adto ka na puyo silang Uncle Alan mo ha. Kay siya may mogasto nimo. Kung ano na lang day ko sa ato pa muskwila pa. Eh, pasensya na gyud ka dong. Wa gyud taong way kagasto nimo. Ay bawo bitaw ka nga ang pagpanguma og ang pagpamuhir og mahayop ang ako gisaligan. Ya, nagapay mga manghod nga nag-eskwela. Dili ko kaya ang paggasto nimo eh. Pa, Sabot kami si Uncle mo Alan nga siya ang mogasto nimo sa college. Mao ba pa? Oh, pangandam lang unya ha. Kay ihatod ka sila ha. Kanang wapay klase aron makatabang-tabang ka sa mga trabahoon silang bahay. O pa. Uy, kun mao na, magkalagyo di ta ini. Mao gini may tabo kun. Kay wa mo gyud ikagastos si Papa nako gud. Maong adto lang ko puyo sa akong uyuan. Kay siya may mapiskwela nako. Basig mangita kag lain didto ha. Uy, di gid na mahitabo no. Kay love ta kay ka. Bantay bitaw. O lagi. Promise na nako nimo. Tawagi ba gyud ko? Ay kabla ka. Kay perping ka na akong tawagan. Amping didto ha. Ikaw sad ha. Amping din eh. Ug paabotang akong pagbalik ko ni. Recorded by Radio Mo TV. Unsa man ka, Tony? Gusto gid ka nga mo eskwela? O uncle, mao bitaw nga nisugot ko nga pag ingon ni Papa nako nga ikaw mo gasto nako kay gusto gid kong makahuman sa college school. Ah, sige. Kung kay gusto ka magligha nga magkahuman sa pag-eskwela, magsabot ta. O unsa man uncle? Kinahanglan nga mutabang ka dinhi sa lihokon sa bahay. Dili ka maglaag-laag. Kung uway klase, pauli na yon. Kay naay daghang trabaho dinhi sa bahay. Tabangi ang imong iyaan dinhi. Kay na pa yung mga bata nga atimanunon. O uncle. Ug labaw sa tanan, dili ka pwede nga mag-uyab-uyab. O, Kung mahibaw gani ko nga mag-uyab-uyab ka, undang ka diretso. O uncle. Stricto sa ning uyuan ako da. Pero sige lang. Antuson ko lang ni. Ang importante nga makahuman ko sa college. Mag-amping lang di ko nga di mahibaw si uncle nga may uyab ko. Okay ra, di ako ron sa eskwelahan. Ako sad, di ako sa eskwelahan karon. Storya lang iya tag-usabton ha, kay busy pa gid ko. Okay kaon. Bye. Ah, panguhaan na to ni. Unsa na auntie? Wa ka makailag unsa na. Mga bulingon. Ambot na ko ipasabot ba kung unsaon ko ni. Panglabihin na kay Sabado man ron. Wa may klase. Ha? Ako yung manglaba ining tanan te? Kinsa pa man diay lain? Ah, ayaw pagbalibad ha, Tony. Hinumdumi. Gipa-eskwela ka sa imong uyuan. Gigastuhan ka. Maong kinahanglan kang mulihok dinhi sa bay. Oh, Kinuo ko. Paamin ako, te. Ah, sige na, sige na. Pagdali na gilis diha, Tony, kini nagpaabot imong hugasan. Oh, Kinuo ko. Nanggahi naman yung mga mumho yung plato eh. Wa, ginini, pumuli nila. Kapuya kay ko. Kapoy kay ko gikan sa eskwelahan. Nga, nag-abot ako din eh. Naidaghang trabaho nun. Ay, makaya pa bakahan ako ni. Ah, kadagang text ni Connie na ako. Akong tawagan, be. Natuog ito si Uncle. Nganong nawag pa man ka? Wa na lang unta ka manawag. Sorry kay ko na. Busy kay ko gud. Kay naamog ko trabaho unon inig-abot na ko diri sa bay. Sus, kibaw ko nimo oy. Basangin na lang na nimo. Ing nahinuon nga may lain na ka. Lo, wa taon uy. Unsa man ka kuni? Ang kuha na lang gud. Nga may lain na kang uyab diha. Oh, kuni. Hey, nasuko naman tingali ito sa kuni na ako. Wa naman mo reply sa akong mga message. Kung tawagan sa, di sa mutubag. Paita eh. Uy, si Bay Peter na yung nanawag. Hello, Bay Peter! Kumusta? Basta, Ah, okay ra bay. Busy in town sa eskwela. nagbuwag na di mo ni Cody ba? Ha? Wa man! Sure eh. Wa bito may magbuwag. Nga naman eh. Oh, na na may laing uyab si Cody ba? Oh, usa! Sorry, Ton. Nanong imong gibuhat na ako kuni. Ang. Wa na kay panahon na ko gud. Pero bitong busy. Dili ka makahatag na ko bisag gamay nga time. Kung naibaw pa lang ka kung unsa kapait nga akong kahimtang diri kon. Kapoy tangon kay ko eh. Kay gikan sa eskwelahan, daghang kay trabaho dinhi nagpaabot na ako sa bahay. Ug naglikay sad ko nga di mahibaw si angkol nga may uyab ko kay iya kong paundangon. Mao gani nga nakigbuwag ko nimo. Kay layo kaayo ka nako. Og dili ka makahatag og time nako kay busy kaayo ka. Nya, di amay nang uyab nako diri nga pirmi nako ikauban. Oh, kuni. Bisag uyab ra taton. Nagkinahanglan gihapon kog atensyon gikan nimo. Pagkatiman. Og mao ni wa nimo ni kahatag nako. Mao kalimti na lang ko. Kay kalimtan ta sab ka. Kuni. Tayo man ay magkakalayo at dadalhin Igo na lang ko sa pagpatuo sa akong mga luha nga gibuwagan ko ni Connie. Human sa among panagbuwag, ni focus na lang ko sa akong pag-eskwela. Hangtod nga nakahuman ko ug nakakita ko maayong trabaho. Kanimo Connie, kung namati ka man karon, manghinaot ko nga maayo ra ang imong kahimtang. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga galang kaagi ni Tony nga taga Barilis, Cebu uban sa awit ngayang kapangayo. Awit nga nagkalaan, Promise Me. the light. I never thought that you would be the one. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Tony. Sa dili pa nagusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Leaves. I can decide. Recorded by Radio Mo TV. Bye. Oh. Hoy! Unsa man ka di, oy? Wala mo gugag. Wa sa imong kagalingon gud. Unsa ka? Kulbaan mo ko, bay. Kulbaan ka. Akong gitiksan si Kara nga. Magkita mo niya. Sa practice atong graduation. Kay makikstorya ko niya. Iyahi ka. Manguyab na kaniya, bay. Ha? Manguyab ka na ako? Oo, Kara. Hapit na ba itong graduate? Di na ko sika ng higayon. Sige. Sige. Isugot ko nimo? O, Tony. Uyab na ta. Yes! Mao dayng inspired karong mga nangaging semana ha kay nakauyab na di ay kanak. Oo, ma. Turi, ma. Ano sorry muli si Kuya Albert gikan sa US? Tama mo siya sa akong graduation. Wa pa man manawag nak. Huwaton lang nato kung manawag kay basin og busy pud to. Pila ka adlaw naman kung wa sad mo kontak. Oo. Ah, nahwa palibak ay. Hello Dong Albert, kumusta man ka diha nak? Ah. Kinsa ni? Ah. Unsa? Unsay wa na? Ha? Oh, mama, saan dito mo, ha? May cellphone mo, bi. Hello? Igsuon ni Albert. Kinsa ni? Pero sir, ako may nagkapulit sa cellphone sa Bigsuon sa diyang na-disgrasya siya. O, dito na arrival na ang imong suon, sir. Unsa? Sige lang. Ihilak lang na, babe. Ipagawas ng imong gibati. Di na ko magdawat. Sakit kayo. Nakasabot ko. Pero ayaw ka balaka, ha? Naaragid ko permi para nimo. Dili ti kabiyaan. Ugma na gid ang atong graduation bay. Apit na gid. Di naman hinuon kong ginahang paso, bay. Uy, nga naman. Hindi ka mo paso. Ha? Tan-aw nimo. Malipay kayo mo maguwang ana. Kung di ka mo paso. Bay. Usa pa sa bay, si Kara. Nakabantay ra ba nga cold kay ka? O may ubusto nimo bay. Bay. Pakigstorya ito bay. Gisultian di kasi mo amigo. Oo. Oo. Tinuod. Nahiubos na gid ko nimo, Tony. Nakasabot ko sa imong gidada karon pero mura mo ko nimo gitukmod palayo. Naglibog ko kung uyab pa bata o dili na. Datagbaw mo gudong akong utok. Sorry. Sorry sa Tony. Pero dili na ko. Oh. Mura ba mo ko'y matabang nimo? Mas maayo pag mapalayo na lang ko para di na ako makasamok pa nimo. Kara. Nak, gawas na sa imong kwarto. Mag-celebrate na sa imong pag-graduate. Dali. Wa ko'y ganang mo celebrate. Wala si Kuya Albert. Ug, nawa pa yun si Kara lang. Di sa na ko siya mapugngan. Eh, ako mismo. Nahibaw ko nga. Wa ko sa akong kaugalingon. Kumusta naman ka bay? Okay ako, bay. May noon. Uy, doon na di ko'y balita nimo ba? Unsa man? Nakita ning Kara kay kauban mi sa trabaho. Oh, may uyab ng siya. Ah, mao ba? Sige na, bay. Karon nga okay na ko. Kung may bago kong magbuwag sila, kuhaon gina ko siya balik. Bawion ako si Kara, bay. Recorded by Radio Mo TV. So na ko nga maako kag balik. Love pa kayo, tika. Please, hatagay kog lain chance. Sa tinuod lang, ikaw may hinungdan nga nung nabuwag mo sa akong uyab. Kaya hangtod karon, ikaw gyapon ang akong love, Tony. So, ngano mobalibad man ko nga gimingaw naman kaayo ko nimo? Salamat, Kara. I love you. Babe, dali naman ko mingaw nimo. O gusto na ko nga ikaw dayon ang una na kong makita inig mata. Ug katapusan na kong makita inig katok. Unya, babe? Nakahuna-huna ko nga mag-iipon na lang ta. Kay gusto na ko nga naa na tay kaugalingong pamilya. Sige. Babe, Wa pa man gihapon, babe, uy. Negative man gihapon. Siguro di sa ta hatagan karon. Pero nahibaw ko nga hatagan na gid unya upon. Pero sa pa man? Kung maglisod ako panganak? Oh. Dili na ako makapaabot sa butang nga way kasiguruan, Tony. Siguro, dili lang kita compatible sa usag-usa. Oh, babe, ayaw magsulti. Dili na ko, Tony. Oo. Buwag na ta. Ah, sayo na ran yung maka buwag nimo bay oy. Mao lagi. Sam ng bayhana. Ako andam kong magpaabot kung lusa mi hatagan og anak, pero sige. Ako bay, nagduda gyud ko na bay. Nga nagbinuang na sa nimo. No? Sa pagkatinuod lang, pila pa gani mo kasimana, buwag, ha? Pero naalam din sa laing uyab. Unsa? Woo! Prangkahin na siya. Nganong sige mo sa pasakit nimo oy. Niya man, move on na. Ug ayaw na gyud siya balik pa bay. Mao ra kini imong tuyo, mao nakikita ka nako dinhi sa motel. Oh. Kay naa na ba kay uyab? Basig na makakita na to. Oh. Tony, Tony, I miss you. Ay, ambot lang gini mo bay. Nung magsige mo kag padaan ang bayanay. Nya, nagbalik na mo. Boy. Eh, naa ba siya uyab? Pakita-kita ni. Nako. Ikaw ba? Problema lagi di mong gipangitaan ang inyong gibuhat bay. May problema ta. Mabdos ko. Og dili na ko ni pwedeng ipaangkon ang bata. Unsa may? Huwag yan mo uyab. Ug magbalik ka. Oh, Mahal ba ko nimo, di ba? Ug mo'y dugay na natong gipaabot. Nga mamabdos ka. Sige. Babe, unsaon man ni nato? Wala may gatas o diaper si Inday? Mao ba? Ah, sige lang, mangita kong paagi, babe. Yung lagi kwarta. Oo, bro. Almost, Robbie. Ako ay kapahuwa ba mo. Pero kay tabang mo pala na kwarta ka. Oh, ha? Oo, unsa man? Maligyan ko ka. Dagko kay kita. Huwag di ka makalisod-lisod ba na. Tuloy ko kung saan pagsukot. Kadaghan ko na imong gipamalit, babe. Ah, oo. Ah, kuan kanang nakasadlan man ko unya. Dako magkita, babe. Maong namalit na sa ko og mga gamit ni Inday og para konsumo sa nato ni bahay. Salamat kayo, babe. Babe. Niyan ako, abot ako. Oh, babe. Naa ra man diay ka dinhi sa kusina. Nagkilak lagi ka. Sultihi ko sa tinuod, Tony. Oh. Namaligya kag drugs. Diin ka na. Sultihi ko! Oh. Kay aron mahatag nako ang tanan ninyo panginahanglan, di ka paigo nga akong sweldo. Mao kinahanglan kong musod ini butang. Pwede naman ko nung trabaho ko. Di gihapon to paigo, babe. Naningkamot ako nga maka-provide ninyo. Kay mahadlok ko nga mawala man ako. Samot mi mawala nimo kung dili na nimo undangan. Dili ingon ana ko sa iyo nga mobiya. Delikado. Kung mauna, kami mao'y mobiya. Okay, sige. Panghipos sa mga gamit kay mamalhin ta. Balag magsugod at balik. Balag magkalisod-lisod ta. Di lang mo mawala ko. Magtinapangay ta. Bahalag pobre. Basta dili lang ta mosurog mga binuang. Sorry, babe. Basta dili lang ko ninyo biyaan. Kaya ni nato. I can think of all the times you told me not to touch the light. I Tungod sa sayop akong desisyon, naahat mig puyo dinhi sa Davao. Nagsugod mig balik sa una. O nakaya ram sa namo kay nakatrabaho naman sa si Kara. Basta walay biyay, kaya ra gud namo ang tanan. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagdagad ning akong tampong. More Power Art Man. Recorded by Radio Mo TV. Kita mga higalan kaagi ni Tony nga taga Cebu City apan kasamtangang nagpuyo karon sa Davao City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nag-ulahan, Leaves. Leaves will soon grow from the barrenness of trees. Ang maong kaagi gibahatan do sa radyo ni Carol Marie Kain ug ubos sa direksyon ni Priscilla. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumanan sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Tracy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Without You. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Danao City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasagan nga Tracy. Recorded by Radio Mo TV. Drinks oh. Naa na sad ka. Imo na sad kong gipalitan. Sige lang, good. Padung na bitaw ko nimo sugton, di ba? Di ba giingna naman tika nga dili lagi ko nimo mada sa ingon ini? Kay kamo mga lalaki, maayo lang musugod uy. Basta manguyab pa gani, ay grabe kay mo dagpangga uy, effort kayo. Pero kung makauyab na, i-take for granted na dayon ta. O giingna naman sa tika, di lagi ko ingon ana. Di ko muundang og panguyab nimo. Bisag uyab na ta. Unsa man ako pagkahibaw nga nagsulti kas tinuod? Aw, sugta ko para makapamatuod ko nimo. Ruel, So, kamo na ni Roel. Kay abi nimo, day, na-curious pod ko kung asa ra kutob ng iyang magipanulti nako. Bitaw. Maayo ra pod nga suwayan nimo. Kay wa ta kay baho ba? Basin og tinuod gyud diay, og siya gyud ang lalaki nga para nimo. Kuyog ta sa sunod semana sa bahay, ha? Wa man tayo duty inig weekend. Unya, langga, sila si mama ug papa nimo, naa didto? Oo. Hapit naman ta mag-usa ka tuig. Maong gusto kay nako nga makaila na sila nimo. Ah, sige langga. Nice to meet you, Tracy. Nice to meet you po, tita. Tito. Oo. Pagpapananako o pagmamalasan. Oy, dili ko musugot nga magmamana siya nako, han. Oh. Unya na kung maminyo na gyud unya silang duha. Oh, An, nganong idaw man na nimo ang pagtawag og mama nimo? Tugod kay dili ko gusto nga mausab pa to sa una. Samaha. Unsa may nahitabo ni Rose nga ex ni Rowell. Kasluno na unta sila og ipatawag na nako siyag mama nako. Pero nagbinuang ra gihapon ang babae niya. Ah, dilingon na na si Tracy. Ug usa pa, di ko gustong muisgot pa mo adtong bayhana. Ilabi na gyud sa atubangan ni Tracy. Ang ako lang kaila-ilahon sa na nimong babayhana, Rowell. Pasensya na ka sa mama ni Ruel, ha? Wa sa siguro to sa mood. Ah, okay ra, tito. Ah, pa, nasakitan lang gid siguro siya sa nahitabo ni Rowell. Wala gyud ka magsulti nako nga minyoono na unta ka. Ay, kay di na na kinahanglan. Mumatir pa gud na. Natural! Unsay rason nga nagbuwag mo? Kay nagbinuang siya nimo? Oo. Sa man sa to nako. Nga naman. Kuwang kog time ug effort niya. Oh. Grabe sa ko kabisi atong panahon na kay nasakit si Papa. Ug ako rang usang mo'y nag-atiman niya. Mo'y anak nila. Ug nagtrabaho ko ug nag-atiman ni Papa kay si Mama sige og larga. Rowell, Ug human sa nitabo, nisaad ko sa kong kaugalingon nga kung makauyab na ko, ihatag na ako tanan na kong oras ug effort para niya. Para nimo. Salamat, Rowell. Day, Tracy! Oh, May na ka sa chika? Unsa man? Mag-cost cutting ko, no? Og possible nga kita mga taga-office na may makuhaan og trabaho. Mao ba? Oh, kung mag-base lang sa performance sa trabaho, wa may problema. Kampante man ko nga nagtarong ko sa akong trabaho. Noon sa correct. Di ba? Tracy, ipatawag ka sa itong supervisor. Uy, hala. Ano man kang gipatawag mga day? Recorded by Radio Mo TV. Sorry, Tracy, pero last na nimong duty karon. Ha? Nga naman, sir? Naibaw man gyud mo sa balaod nga di pwede nga naay maguyab-uyab dinhi sa opisina, di ba? O kung itandi ang performance ninyong duha ni Ruel, mas maayos siya ang performance kay nimo. Baong sorry gid kayo, Tracy. Unsaon na ba na ni nako? Ay napagilak. Kisa may dili mo hilak ani, Ruel? Ako mga manghod og ginikanan nagsalig na ako. Unsa may padana ko sa probinsya kung wala ko'y trabaho, be. Ay kabalaka. Mangita tagpaagi. Mangutana ko ni Mama kung wa bay hiring sa iyang gitrabahoan. man nimo. Wow! Believe ba gina ko nimo lang oy. Salamat kayo ha. O gusto sa ko magpasalamat ti mama nimo. Ikaw mismo may pasalamat ni mama. Manguli ta. Mo-leave ko sa sunod adlaw. Why isa pa yan, Tracy? Ayaw ka bala ka, tita. Dili ti ka pakauwawan. Angay lang. Ayagit pagpapadlong sa trabahoan. Og na ako'y magamata nga nagtadaaw di mo. Ma, Binuang ranak. Tuod, wa mahibaw ang mga taga-office nga uyab ka sa akong anak. Mas maayo na way bias, okay? Okay, Tita Buena. Tracy, kita maling ubana ang ibalhin og laing office, no? Ha? Nga naman ko, no? Na may bago nga branch nga i-open sa Bohol. O kitang mga bago mo i-assign dito. Unya, ang mo-guide nato kay si Ma'am Wina o si Sir Landro. O dili ra ba kuno ta pwede nga mobalibad ana? Unsa? Mga pila man sa takaadlaw dito. Ha? 6 months? Oo. Og dili ko no pwedeng mobalibad. Langga, dili ko ganahan. Pero nagkinahanglan kayo ko aning trabaho ah. Wa tay may mo ana langga. Pero sige lang. Pila ra man ng 6 months ba? Ug usa pa. Kamong dayong ubana ni Mama Wina dito. So, way problema. Salamat lang ka. Ayo gani kay nindot sa ning atong gistayhan. Unya, libre pag yun. Maolagi? Hay naman ni Slandro. Wa man mo kaon. Ako nang adtuon. Suot kayo sila si Ma'am Wena ug si Sir Landro, no? Ay oo, sobra kasuod. Grabe. Di na gyud magbuwag ang duha. Lupig pa'y magtiayon. Sila man gud mo ay mga pioneering sa kompanya. Dugay na gud kayo na silang nag-uban. Luoy sa nila mga isig kapamilya, no? Ha? Luoy? Oh. Nga naman? Ay, minyo baya na si Sir Landro o si Ma'am Wina. Pero, wain tayo mga kalibutan nga may relasyon ng duha. Unsa? Dili naman hinuon ko makatug sa gisulting Jose. Tinuod kit ka to. Mugawas na lang ko. Magpahangin ko sa terrace. Ay, tanalaki. Manood na ta sa kwarto. Kay daw nakaayo dili. Oh. Mas ganahan ko sa hangin. Kinuo ko. Tinuod kit ay. What's may buhaton ako ini? Musulti ko ni Ruel? Hello, Langga? Napa ka diha? Naa pa, Langga. Wala mo ka magtingog diha gud. Ah, unsa man, Langga, may problema ba? Nakabantay ko nimo lately nga bothered kay ka. Uwa. Gikapoy lang ko sa trabaho. Busy kaayo. Aw, mao lagi ni Papa nga busy kuno kayo mo diha. Kay si Mama tagsa na lang kuno kayo mo tubag sa iyang mga tawag. Oh. Sige na, Ruel. May buhaton sa ko. Bye. Ningon bitaw ko nimo, tinuod lagi. O tanawa. Ha? Ikaw na gyud mismo may nakasakop. Wag gyud ko mag-expect. Sabi nimo, kumta kay na akong nang ingon ana. Angay lang gyud nga may baw ang atong head ana about nila. Tracy! Yes, tita. Unsa ni ako nadunggan nga nalabi ka bahi namo ni Landro? Ha? O, wa man, tita. Ayaw ko tawgag tita. Baga kag naong. Human ti kahatagig trabaho o nayon ra ko nimo? Oh, magmahay ka ng imong gibuhat. Sulti ko kung sino ito, Beatrice. Nganong suko man kay sa mama? Nga nanawag na ako nga pabuwagon kuno taniya. Ruel, Tinuod bang giingon ni mama? Nga nagbinuang ka diha? Nga na kay laki diha? Unsa? Sulti ko! Ay kung mo ang buwang! Langga, langga mo ulit nako. Gusto ko magstorya tas personal. Bahalag mataktak ko sa trabaho. Mudinay pagyud ka? Gisindan ko picture ni mama nga naa kay kaubang lalaki sa picture. Huwa ko magbinuang lagi nimo, Ruel. Si mama nimo may naay laki dito. Kananagan og landro. Usa? O gusto niya nga magbuwag ta kay nahibaw kog unsay kalaki niya. Pero kung dili ka mo tuon ako, wa ko'y mahimo. Buwagi ko, Ruel. Oh. Tracy, sorry. Mas mutuo ko nimo kaysa sa akong inahan. Naibaw kong di ka makabuhat na ko, ana. Karon nga di uyon si mama nato. Bahala na. Wa ta magkinahanglan niya. Basta kay ikaw na ang gusto na kong makauban hangtod sa hangtod. Without you to hold. Diha gid ako napamatud-an ni Ruel. Nga love gid ay kaayo ko niya. Og ako gyud mo iyang gi-prioritize. Gi-fight gid ko niya sa iyang mama. Karon, kasluno na mi og gikuha na mo ang iyang papa kay para naa ni kauban human nahibaw-an nga nila iyang lalaki iyang mama. Dinhi na lang kutob og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kato mga higalan kaagi ni Tracy nga taga Danao City, Cebu, uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan Without You. Ang maong kaagi gibuhatan og duha sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla de Canas. Kamusap mga higala ug mga sukinti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kini sa kababae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Tricia. Recorded by Radio Mo TV. Nak, ahayin si Papa nimo. Nilakaw ma. Nangita og kwarta para tambal nimo. Ganina raman tong nilakaw. Ah, si Papa na siguro ron ma. Nak, dira ang kwarta. Oh. Pamalit na dayon ang tambal ni mama ni mo. Dali. Pa, kadako gud ani pa. Diin man ka ani. Ayaw na lang pangutan, ha? Pagdali. Pangano man ka? Kano mo na makagigukod? Basta, basta, nak. Oh. Bisag unsay mahitabo. Mahal kaayo ta mo, ha? Day. Pagpakaayo na. Sige, adto na ko. Pa, asa man ka? Pa! Ay, sa papa nimo. Wa ko kahibaw, sir. Ingna siya, nga nangita niya. Kay kung di siya pakita, siguro na ko nga ako siya ipahipos. Unsa? Unsa, nak? Mamahawa ta dinhi ngano man? Mangita ta og lugar nga mingaw, ma. Kanang peaceful aron dali kang maayo. Nak, ngano ka? Nabarag manggod ka. Ah, wara ma, wara. Sige na, ma, ta na. Sigurado kang anhita mo puyo. Layo man ni si mong trabahoan. Okay ra, ma. Mangita ra kog laing trabaho. Excuse ma ha. Hello, Jerwin? Love, asa man mo? Anong wa may tao dinhi sa inyo? Sorry, Jerwin, pero nagpalayo na mi. Og buwag na ta. Unsa? Ngano man? Gusto na ko mangita og laing trabaho dinhi. Og mangita kog lalaki nga makahawas namo sa kalisod. Nahibaw ko nga wa kay matabang namo. Maong palihog lang kalimtin ako. Jerwin, pasaylo ako. Pero dili ka pwedeng maamong sa akong problema. Pero ko, naunsa man ko. Dili ka ako maptos. Positive. Maptos gyud ko. Ginoo ko, dili pwede. Nak, ayaw kaguol. Blessing na ang bata. Pero ma, dili pa pwede karon. Dili pa nako kaya. Makaya ra lagi na nimo. Abi nimo. Sa dihang namabdos ko nimo, kaming duha ni Papa nimo maoy way trabaho. Dako kayo ang among problema atong higayuna. Pero nak, ikaw maoy naghatag namo og kusog. Pareho ming naningkamot ni Papa nimo. Maong nakaingon mi nga ikaw mo'y naghatag og swerte namo. Ma, Dili man tuod ta dato. Pero malipayon ta. Og mao ni importante sa usa ka pamilya. Gusto na ko mo trabaho sa syudad. Mas maayo dito kay dako ang income. Ah, sige nak, ibilin lang ang bata nako. Salamat, ma. Next applicant? Ako, ma'am. Sige, so naman. Good morning, sir. Oh, Jerwin? Tricia? Recorded by Radio Mo TV. Sorry. Mangita na lang No, og lain. No. You're hired. Unsa? Nagkinahanglan kag trabaho, di ba? Mga tabangan ta ka. Dawat ta ka. Hoy, girl. Grabe ka makadag trabaho, oy. Asa man ka? Naa kay anak gibuhi? Anak gud taon. Anya? Nganong di mga mapahuway panagsa? Ay, uban na mo. Magbarong ning tanan, unyang gabi. Ah, kuan, gusto kong mupahuway gud. Ah, pahuway ko taon, oy. Inigwit kaya na pahuway, oy. Sige na. Sige, gud. Mayo kay niuban karon. Gusto lang sa kumalingaw. Mayo kay musugot ra day ang imong bana. Aw, bana na ba? Single pa man kasi mong resume. Bana na ang akong tratar niya kay nag-ipo naman mi. Aw. Ngano nagtrabaho pa man ka? For sure, dato na imong bana. Kay mao biya na gipangita nimo, di ba? Jerwin, mahimo ba? Sir Jerwin. O diay. Sir Jerwin. Hello, ma? Nak, nak si Dodong. Gidana mo sa ospital kay taas kayo ang hilanat. Unsa? Wa pa may diagnosis sa imong anak, ma'am. Mao nga kinahanglan nga mo undergo na siya og lab test aron mahibaw-an nato. Sige, Dok. Buhata tanan ninyong mahimo, Dok. Pero since private man ning hospital kining inyong gidad-an, pag-expect na lang yun nga dako-dako mo mabayran. Ginoo ko. Diyos ko, asa man kog kwarta ani? Kung anhin ako sa ospital, magbantay ni Dudong. Dili ko makakita og kwarta. Ah, sa may tuyo ani niya. Hello, Sir Jerwin? I heard nga nagkinahanglan kuno kag kwarta. Ngano wa man ka mo-duty? Samot nga maproblema ka kung dili ka trabaho. Nahibaw ko, sir. Pero, Tabangan ta ka. Basta musugot ka sa akong gusto. Unsa? Makita ta. Akong i-text kung nasa. Nganong dinhi man ka sa motel nakikita? Unsa may plano nimo? Unsa may gusto nimong mahitabo? Suma. Unsa man ang imong buhaton kung naa sa motel? Kung nagtuo ka nga magpahilabot ko nimo, Nagkinahanglan kag kwarta, di ba? Bisag pila pa na, ihatag na ko nimo. Basta musugot ka nga naay mahitabo nato. Okay na. Nalipay na ka? Wag ko mag-expect nga ingon na di ka kamabaw. Nagandam kang ibaligya ang imong kaugalingon para lang sa kwarta. Bisag kinsang inahan. Andam buhaton ang tanan para sa anak. Unsa? May anak ka? Oh, Jerwin. May anak ta, Jerwin. Ug tuwa siya sa ospital karon. Ug kaning imong ibayad nako, ako ning ibayad sa ospital para maluwas ang atong anak. Tricia, sorry. Oo, ako may Nahibaw ko nga grabe imong kalagot nako kay nakigbuwag ko nimo. Ug mga sakit pa gyud ang akong mga nastoryahan nimo. Pero gibuhat lang to nako para dili ka maamog sa akong problema, Jerwin. Tricia, Gimahal tika, Jerwin. Mahal kaayo tika, maong sakit kayo nako nga mawa ka nako. Og nagtuo ko nga makalimtan ra tika. Pero dili na mo'y nahitabo. Kay matag higayon nga makakita ko sa atong anak, mingawon ko nimo. Mahal pa sa kay tika, Tricia. Hangtod karon. Oo, nasakitan ko. Ug sa tinuod lang gusto ko nga makabawas nimo. Mao nga naningkamot ko nga maabot kung unsa may naabot nako karon. Para akong ipakita nimo nga nasayop ka. Pero sorry. Wa ko mahibaw nga mao ba di kana ang nagian nimo. Ako mo'y angay mangayog pasaylo nimo. Dili pa uhay ang tanan. Di na ko musugot nga mawa ka pa nako. Labi na karon nga nahibaw ko nga may anak na ta. Di ta mo pasagdan. Musugot kag sa dili di ko muundang hangtod nga makuha ta mo pagbalik. Nagkinahanglan og amahan ang atong anak, Jerwin. Og dili ko gustong idaw na niya. Salamat, Tricia. Mahal kay tika. Mahal pasad kayo. Nakita na ko ang sincerity ni Jerwin nga gusto gyud niyang makuha migbalik sa among anak. O gusto sad nako nga makompleto na ang among pamilya. Maong wa ko magduha sa pagdawat og balik niya. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kada may higalang kaagi ni Tricia nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nakalahan. Make You. Ang maong kaagi gibahatan na sa radyo ni Carol Marie Hikain, gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. Iris lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pa. And Drama present Dumanan sa Awit. Ano pa na sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga sa Pangdal City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Tricia. Recorded by Radio Mo TV. Nung, maluoy ka na mo. Ayaw migbiya eh. Wa na lagi ko'y gusto ning atong pagpuyo. Ano bang mabugos ka man? Kaluoy ni Mama. Nagpakiluoy na po siya ang dili biyaan ni Papa. Mabuhaton ako ang tanan. Ayaw lamig biya. Wa ka na'y mahimo. Tanawa ro nag imong kaugalingon, no? Lusyang ka na kayo. Usa naman unta ang atong anak, pero mura kag nanganak mo sa kanusina. Unya kun mo biya ka. Unsaon man lang si Tricia. Unsaon na to pagpasabot sa bata, ah? Ang problema na nimo. Ayaw ka problema, Ma. Dili na ko nimo kinahanglan pasabton. Tricia. Nakasabot na ko kung unsa kaway ayo ang akong amahan, Ma. Mayo ra pud nga mulayas na ka pa, oy. Kay wa may magkinahanglan nimo. Hangtod karon, dili pa gihapon mawa sa kung una-una ang gibuhat ni Papa. Wa gid mo'y ayo mong mga lalaki. Day, narabay ng regards nimo. Kinsa man? Nahinomdom ka ni Paul? Kinsa nga Paul? Si Paul, good. Katong taga Pikas Department ba nga nakig-ila-ila nimo pag year-end party na to. Oh. Seryoso? Nang regards yan ako? Oh, laki. Feel na ko nakagusto siya nimo, Day. Ay, sus, human ana, manguyab dayon na. Unya, ihatag dayon niya ang tanang kalipay nimo nga mura ra ba kag ibayaw sa langit. Unya, madugay, ihatag sa niya ang tanang kasakit nimo. Ama, ayaw na lang, ayaw na lang. Lano, pagka-advance gyud nimo maghuna-una, Day. Suway og hatagi sag chance, uy. O ta kay Pao. Nga tarong di ay na si Paul. Salamat nga misugot ka nga magkita ta, ha? Sige man og pamugos si Yani good. Na ako na kay gustong isulti nako. Na kay gustong itug-an ako, Paul? Ingon siya kay ikaw kuno mo'y naisulti nako. Ha? Nakagusto mong kana kanako, Tricia. Unsa? Amaw gid kay Yani. Ako na lang hinuon may nauwaw. Angang, ganahan man gud ko nga magkauyab mo. Ug magkauyab na sad ka ba? Ikaw ba ingon ana na lang gyud ka kadesperada? Ala oy, ani man gud ni Day. Gusto ko nga maka-feel ka nga ma-in love. Kay grabe ka kakabitay sa mga lalaki ba? Na, kapila man ti kasultihi ba nga dili tanang lalaki pareha sa imong papa. Nay daghang tarong mga lalaki day no. Pero mas daghan ang dili tarong. Day, Tricia, ablihi sa good ng imong heart. Suway lang good. O kung dili gyud ka makatumong og tarong nga lalaki, hala sige. Paguwang daga na lang diha, Day. Unsa bay gusto nimo? Entertainon nako tanang lalaki nga nanguyab nako? Day, Tricia, bisan tanang pang-single nga lalaki sa kalibutan, go! Para makita gyud nimo nga naapay nagpabilin nga tarong. O sige, para mahilom ka. Buhaton ko na. Milagro. Nga ikaw may nakikita na ko ron. Abi na ko, last na tong kita na to katong nag-istorya ta. Unsa man, Paul? Nakagusto ka nako? Ah, man. Mayo nang diretso. Walay uso ang pakyut-cute. Mayo na magkailhanay na tangdaan sa atong mga batasan. Ah, aw, kuan. Aw, kisa may dili makagusto nimo. Panguyabi ko. Ha? Recorded by Radio Mo TV. As in? Giingon nimo ana? Oh, Unya? Uyab na mo? Ay natural. Sa dugayan. Ha? Ay, hindi na ta magsige giskot, ana, bi. Excuse me, miss. One ko'y available nga table. Pwede ko ma-share ninyo? Oh yes, pwede ra gid kaayo. Wow. Gwapo. Ay, basin og di okay si mo kauban. Isog mo kay tinanawhan ako, good. Uy. Psst. Day. Oh, Hey. Sige, go. Lingkod lang. Ah, thanks. Ay, kabala ka, miss. Mula ka oras ako dayon. Salamat kayo mga miss, ha? You're welcome. Oh, unsa man ni? Day. Day na siya gibilin nga suwat sa tissue. Oh, tanawa na. Ha? Nas Unsa man? tissue. Miss Tricia, mas magwapa ka og samot kung mo smile ka. Ngano na ibaw man sa akong pangan? Ah, na siya number nga gibilin oh. Pangutan na. Daan pala gyud ko nga manawag ka. Gusto lang akong klarohon nga nung nahibaw ka sa akong pangan. Kay lisod na kayong panahon karon. Stalker ka, no? Ah, bago ba ganito nagkita? Stalker na din ko? Unya? Ngano naging nakailamang ka nako? Nagpaabot ko nga malitok sa imong amiga ang imong pangan. Kay gusto ko makaila nimo. Og mao to. Itawag mo siya Tresha nimo. Oh. Pwede ba kang maamiga, Tresha? Ay sus, amiga-amiga pa gyud. Bisag gusto gyud na siyang manguyab ba? Ngano, og manguyab kog diretso. Sugton di ko nimo. Ha? Nisugot ka? Oo. Hala, sa ato pa? Duha nang imong uyab ron? Yes, day. Og ang tarong maoy magdugay. Kana kung naitarong nilang duha. Day, Tricia. Salamat sa paghatod nako ha. Way problema, Tricia. Gusto na ko nga safe ka nga mauli. Bahala og layo ang amo. Andam ko nga mo sakripisyo para nimo. Ingon na ti ka kamahal. Paul. Bryce! Unsa ni Ralph? Wa may special nga okasyon ron. Ang ano day? Kinahanglan ba day og special nga occasion para mapakita nako nimo kung unsa ti ka ka-love? Sugad nga gisugod ko nimo. Ako nang gisaad sa akong kaugalingon nga ampingan ti ka. Ralph. Nakabantay bitaw ko, Day, nga pinangga kay kasaduha. Bitaw, day. Wa pa ko'y nakita nga apan nilang duha. Unya? Unsaon man na nimo? Ako pa nimo no. Pagpili dayon kung kinsa nilang duha. Kay kung masakpan ka, wa na gyoy mahibili nimo bisag usa. Dayani. Ah, si Paul na sad ang nanawag karon. Ganina si Ralph. Ay, nagpuli-puli lang gining duha. Kinsa man gid akong pilion nilang duha? Kung magpakatinuod lang gyud ko sa akong kaugalingon, malipayon ko bisag kinsa nilang duha nga akong kauban. Sa may buhaton nako para wa ko'y mapasakitan nila. Ha? Makigbuwag ka nako? Nga naman. Sorry, Paul. Pero dili nimo deserve ang babae nga sama nako. Wa ko'y labot kung unsa ka. Basta ang importante, mahal ti ka. Mahal sa ti ka, Paul. Mao nga ako ning gibuhat. Tricia. Nganong imo man gibuhat nako, Tricia? Abi man ako okay ra ta. Nganong makigbuwag man ka? Sorry, Ralph. Abi na ko love ko nimo. Mao bitaw ang ako ning gibuhat. Kay love ti ka. Oh. Ug mao ni angay buhaton. Unsa? Sige. Ihilak lang ka na, Tricia. Sa ako kahadlok nga ako mo'y masakitan, ma. Ako na hinuon mo'y nakapasakit. Pero ngano sila pumangyag duha ang akong gimahal? Nak, dili nato kontrolado ang atong kasing-kasing. Pero believe ko nimo. Kay mas gipili gyud nimo ang unsay sakto. Mas gipili nimo nga ikaw mao'y masakitan. Maong wa kay gipili nila bisag usa. Ma, nganong dili naman ang pwedeng mahigugma sa duha ka tawo? Tungod kay usara ang atong kasing-kasing, nak. Og puhon, moabot ra ang tawo nga mao'y hatagan nimo sa imong kasing-kasing. Kanang siya ra gyung usa. Og wa kay kailog. Ma. Parang kay makilala ka. Buhay ko'y Sa sige na kog pangita og tarong nga lalaki. Sa tanto na kong likay-likay nga makakita og pareha ni Papa. Nagsunod na lang hinuon ko sa binuhatan niya. Maong gipili na lang nako nga magpalayo nilang duha. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagi ni Tricia nga taga Sapangdaku, Guadalupe, Cebu City. Uban sa awit ngayong pangayo. Awit nga nagulahan. Sana dalawa ang puso ko. Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw? Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook. Yun, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Di naman natin.